Subling gipatilaw og kapildihan sa Letra Knights ang Perpetual Alta sa ilang dula kagahapon sa NCAA Season 98. Samtang Binil Blazers nakabawi human gipildi ang Mapua Cardinals. Ani ang report. Gipakita sa Kolehiyo de San Juan de Letran ang ilang kahawod batok sa Perpetual Help System Delta sa final score nga 74-59 sa NCAA Season 98 Men's Basketball Tournament. Si Brent Paraiso ang lead scorer nga dunay 16 points, 7 rebounds ug 3 assists. Samtang si Luis Sanggalang mitala og 10 points, 10 boards, assist, steal ug block. Mao na kini ay kaupat nga sunod-sunod nga kadaugan sa Letran nga dunay 7 wins with 4 losses sa team standing. Samtang mao na kini ay katulong sunod-sunod nga pildi sa Perpetual nga adunay 4 wins with 6 losses sa team standing. Samtang nakabawi ang De La Salle College of St. Benil Blazers batok sa Mapua University Cardinals sa final score nga 85-72. Sila Will Gozum ug Miggy Cortesa sa Benil Blazers ang namuntos sa ilang dula. Mitala sa iyang game high si Gozum nga 25 points nga dunay 8 rebounds ug 4 assists. Samtang si Corteza mitala og 22 points, 18 niini ang gitala sa second half. Busa nakabawi ang Benil Blazers sa ilang kapildihan ni atong Domingo batok sa Emilio Aguinaldo College. Nagpabilin kining number 1 sa team standing nga dunay 8 wins with 2 losses. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.